Asa kau explain kabar sa basa na. Sami naman nga Israel. Kaso pagway niyan, pirma niyan, na di na ba niya nun labot? Kaya pipikir niya na bipianto na imaulawla na tatampilang bu Amerika. Ay bu sa sandalan ni na Amerika. Na meeting siran sa United Nations na kontra ni ran pamana almost unanimous. Kaso labi magato sa country na aya di sira nun ke Sapolo anigira. O di nakalabihan sira nun Sapolo against. The rest na lang to favor sa nga Gaza, Palestine. Orian yan na makauma sa United Nations Security Council na binito Amerika. Ito ka sa sarili Israel. So taman sa mga kandidagat sa Israel, huwag yan kaya Amerika. Naging na ni maulawla. Hindi mga lakwala Israel. Namatan. Juba ni na rin ta ano pa naridugaw isa ka na di ko na ako tiro. Katawro na tiura to da ko. Sobra pan so kaya o. Uy, kato korek. Ino are di maya wiragat. Mata na swallo hutala na babugan siran sa pana na limo kiran wallah. Kaso kabasa ko, giyang kaya side saya na ragatad nanan. Giyang kaya side si na di inanan kagiyan na sa compound na Egypt. Giyang kaya side siya nagiyan na sa Palestine na pati man na miyang makala kampusan ng mga sundero. With na outside Gaza. Outside Gaza. Kasi nga na boundary Gaza ug nga Palestine. Kaya sa kawanan. Nasa Tampar nagiyan na manan niya nakuan Israel. Nada, da kasuldan. Giyang nga iya penabang na sa asiran na pagukit sa ragat, nakaidindi da ko panangaya Israel. So, Allah ta'ala na kaya. Nakatawa na ka na adna limo kiran wallah. Katawa na ka na kebaton sirang busa kabubawan. Wah. Samanan na malungaman kirang na ibabagay wallah. Nagyang ka na Hamas. Paman na extraordinary. Limo Iran, limo Allah sa nga naman ka na Hamas. Ani man to na dayran din matanggad, matoon ando matatagu tunnel. Ando san matatagu. Da kaya solda ni na tunnel. Alam man yung dagda. Na isa ko na miya ka unot siran sa mga bulldozer greedy ka. Ayad na antapira na pakapupantara ni na Gaza. Kaani ran matoon nagyang ka na mga tunnel. Nakagiya ka na bubugatosan. So last time abati ka na sobra so 3 gatos. Amia toon ang bengawan na tunnel. Ay problema nagi ay bubkato nira na sumbengawan nira na makasulciran ro na din. Dirang kirawan sumuld. So gina ni extraordinary ibubugay kiran. Asamanan na pakataloragun. Adi kiran di kaplo ando mga di pekua sa pekeniran nagyang kana na Hamas. Subhanallah. Mataan swallo ta'ala na adna mga piyaka mamasawn. Saka na, pwede din sa piyaka mamasa, nagyang ka na Hamas, anda man ay dikiran kakito na. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nagito rin mga pagariya, itano di paririla yan sukuan. Emanan yan na ditano kapakap si sinabuta. Gyan kaya, imanarya ka Facebook na kanabalang na tao si na kapakaya blagir. Hamatan ka sa isagda ta ki okuan padita amay ka bata di kuan o pamana suka teruta na matag piamang bulan namata na isagda tayran sabab sa adna katititu mana niya na dita di teron nagiya madakala pemakin taman sa mga profesional sayan siran sa kapitol na taman na kisa pakatawag siran kata si board member di bentay apungwad. Nakita rin mga pagariya, na ino ka inshallah, budman ng mga padabalita. Balasan tan wallah, sudah si ipinagi makashare, na-share niya ng kabar. Ap katagun taman na rin sa bagarigira labi 2 gatos. Guni na labi 1,000. Na iman to na miya, maintain na labi 2 gatos. Na mapiad na nan. Nagito, pang-share niya rin mga pagariya. Mala na si Roll Smile, ako si Alexander Alex, amya kabagay siya sa tag 100.
Astar. Agusto the rest. Skano miya man bagay sa sawate, sawate agulima, mati mo buwag yan ang mga pagari. Ari, wakala rabukum, udun yastajib lakum, amin, ya Allah, pangnin Amerika, arila ingka, sumbala alok sami, ya Allah, turuan ka sa mga watami, turuan ka sa mga pagari, sikwaga man kaya Allah, ya Allah, rila nakar kami, so lango-lango no jemi di mandu sa siku kagagawin na gusiku kadedondo. Pangnin Amerika, ya Allah, kuangkar kami so kapakasig kadengki, sa ubod na marata, kapakadengki kapakasig mapadalam ko po so amin na pukas angkar kami, ya Allah. Pamakapiang ka so mga sakit, akig kapapadalam kami, ubod na mapadalam kami ron. Kapang ni namir kailan na kabubayaan nami so agamang ka so okit-okit takapsimbar ka na kabubayaan nami. So miya mangitaga kami sambayang ya Allah na maapangkar kami rilaan kar kami. Sasabot nami ya Allah aso sa timana sambayang amibaga kami nakiyo tami kunaraka sa isa ka hukub mana sanggi buragon. Naudi kami karila inaduan-duan kami niyan din ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah pamakalinduan ka so mga umurami. Si ikumapia. Nagupang ni namer kaya Allah. Siapang ka sa mga lulutam ya minanay haji. Sa makambalingan siran sa kapipia ginawa. Pamakanay ka kaming kaya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pakandak lang asuris kinggar kami. Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. وادخل الجنة مع الأبرار يا أسيس يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا الله والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.